mao na update sa Matalong Boardwalk 2.0 diri sa lungsod sa Matalong, guys. Na may mga bata, mga gagmay nga kabataan, welcome mong tanan diri nga muari sa among Matalong Boardwalk. Ako manghinaot na nga ato gayong suroyon itong i-explore kung unsa kanindot ang Matalong Boardwalk diri sa lungsod sa Matalong. Mao na update sa Matalong Boardwalk 2.0 diri sa lungsod sa Matalong. Ako manghinaot nga magtinabang nga juta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan o mahaptik nga Mayor Eric S. Paulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Once again, mayong buntag o God bless kanatong tanan.